Dong! Kurat-kuratan, mabutan mo kurdap ya? Dong! Agbasag-basag ko, Dong. Namo, nakada kurdap ya? Wala man. Nagunsa day ka diha. Kita, bitaw ka naglimpisa ko niya itong talungan. Dako na imong talong, Dong. Ha? Ano imong talungan ba? Dagko na ba? Kita, bitaw kang dagko na. Mungutana pa yung ka. Pagunita daw ko si mong talong, be. Itukar rapog ka ba? Na dito, guniti itong talong dito. Ay ka man. Kini, kagamay pa sa imong talong, uy. Giulod, pagyud. Malamang dili na unuron nga wala naman tayo budget pang palit o medisina para i-spray ana. Anong gamay man eh? Sa mani, uy, makabitin, maningani kagamay, uy. Di mo kurdap ya, mudako pa mangguna ba? Ay, muda ako pa dahil ni. Karang imuhan, apa na puruhan muda ako. Ay, naku ni mo kurdap ya. Lakaw ra ko dito be, pauli dito. Nagsinamok ra ka diri sa kuha ba? Imbis na ako trabaho diri ah. Ay, samok na day kuha ni sa imuha ron. Manong mo pa mangkong giwiyab. Nag-inuin na po do. Matikdulan ti kanin sanggot ron. Hawa na diri ba? Siguro na nakailain. Kaysa muka naman ka sa kuha. Nagpalambing-lambing, ragali ko sa imuha. Kinsa may dili sa mukan nga naghagbas ko diri ah? Manya magsamok-samok ka diri ah? Samok na din ang magpalambing-lambing ra. Ay, ni TV na pong naong oh. Itong mandi. Hawa ra ko diri kurdap ya be. Kung wa pa ka nagsinamok, human na unta ko ani. Ulian na nun sa tikadira, be. Hala, oh, mas maayo. Pulihi ko. Kung sama na nakailain. Oh, Tubag, na nakailain, wala. wala magud ba na unsa di ka? Ganun sa mukha naman kasako ah. Anong dili naman kunin mo lambing-lambingon na nakailain no? Ara ko pag inamo ko ra pebe, ibutang ra ko na kay basama ta na. Tugan! Init kay diri og ipaningot ako diri ba? Kinsa mo ba nasugo sa imo nga moadto ka diri? Gusto na ako lambingon kunin mo nya nganong dili man ka? Oh, masama lagi ta na ba? Tugan! Nitulo na ko singot. Trapuhan na to be. Dili ko gusto nga trapuhan. Gusto na ako mutugan ka kung naba kay lain o wala. Wala gani no. Sos, baka kung ba kay mo mga lalaki, di ba ako pariya ni Hana nga matago-taguan og sikreto. Idamay man na nimo mga vlogger oy nga ilangan man ang away dili man ato ah. Alangan, supporter man ko niya. Mo lagi na ba damayon maputan nimo anang iyang mga issue-issue pod. Di pa juga mo tugan ha? Dagan pa kay kag istorya. Tugan na ba? Inang wala. Wala na. Hoy, balik dire!